Day, kung ako ang imong mabana, makatilaw gyud ka og dako. Taas ug gahi. Hay, salamat. Tuwa na gid taong mga bata padong sa eskwela. Uli mong sayo dong ha? Yes, Mama. Ay, ka very good. Ay, duka. Uy, pirmi na malantang gasayog mataan eh. Lisod po og boduhan ta. Malit unya sila. Maayong adlaw, Day. Saman ka? Anong naman ka dirin, kuyawan malantan nimo oy? Ana baya ka? Nga pabalikon ko nimo sunod adlaw. Ako na lang pong gitiming ba nga? Nilakaw na to imong mga bata ba? Makuyawan malantan nimo oy. Nganong naman kaagis babaw? Siyempre, ako ba ang angelikan sa langit? Nanaog sa yota para maghimo tagbata. Haka ni mo oy. Uli sa digtubig eh. Duka araba ko matugo. Ayaw nagkatulog kay ni Ana ang tambal sa imong kaduka. Sabat dira oy. Tambal. Pasamutan manuntan nimog paduka. Kasi pasamutan ba? Uy, pastilan. Day. Kung ako imong mabana, pastilan na lang yun. Busgun yun tika. Partida. Muhiyos, siyam kabulan pa. Nayabag man ka, uy. Si nayabag ba? si Mina, nayabag dugos kung ugmani mo. Day, kung ako ang imong mabana, makatilaw yung ka og dako. Taas o gahi. Ang tingali ka. Si buang ba, uy? Bastos kay ka. Si bastos. Ikaw tingali ang bastos. Nganong imong makataas ta kung gahi. Bastos gud kay ka ha? Aw, ikaw may bastos. Kailain kinang imong gihuna-huna. Unsa man gid ay bot pasabot ato be? Di araday. Di ba niingon ko kung ako imong mabana makatilaw ka og dako taas niya gahi? Nakatilaw ka dako ba? Dako nga gugma. Hearts ba? We, Tapos taas nga relasyon ba? Walay putol. Kumbaga, lifetime na ni siya ba? Tapos, gahi nga maguba ba nga tong relasyon bisag bagyohon pa. Kay siyempre, mo safety biya tang duha anak manago ta sa kwarto kay tugnaw ulan baya na. Sorry ha. Nasayop lang di ay ko. Okay ra pero by the way ba? Kato kung giingon sa imuha. Saman. Sugto na ko nimo dili pa. Dili lang sa. Kalawgaw. Ano man? Ay basta, dili lang sa. Akamatay. Dapat dili ka maging-ana ba? Dapat dili ka magpa-hard to get ba? Dapat one click raon ta ka kay anak ka mabaya ka. Ayaw ko iparehas ubang babae nga ma-one click ra. Kay usa pasad, ga-observe pa ko nimo kung tinuod ba gud kang ulitaw. Kalawgaw. Kay pure man jugong ulitaw. Di man good. Gadua-duha lang ko. Kay no imong naong, mura na jud ug daghan kayong apo. Kalawgaw. Sige, balik lang sunod adlaw ha. Kay matulog sa ko. Apo. Kalawgaw.